Kuha di ko bugas, sir. Ako pangalan dira. Isa galingalan? Si Nana. Anana. Oo. So, palahog lang kung perma. Nana with love. Yes. Thank you, sir. Next. Ako is Hi, sir. Good morning. Yes, ma'am. Isa ngalan, ma'am? Laila. Laila. Si Laila. Palihog lang kung perma diri, ma'am, ha? Ako ng bugas. Ako yata sa street. Next. Okay. Ay, kailangan dito. Kasi ngalan? Miyanyak. Miyanyak? Tara. Manyak man kay kagnaong pud ay. Miyanyak. Hatag mo ka. Thank you, sir. Amping, sir. Okay, bye-bye. Salamat. Kasi ngalan? Andrea? Andrea Lababo, ma'am. Andrea. Laila Aldous. Mia. Nana. Alice. Franco. Odette. Alucard. Deroth. Leslie. Ma'am, walay Andrea. Ano man wala man sa rin ng ayuda, grabe naman na oy. Ma'am, wala gyud Ako man ako lilikramo. Nagpalit- Lahat din ng DSWZ. Ilikramo gid ako na didto. Wala ka na lista sa inyo, ma'am? Wala jud. Wala gyud, ma'am. Awa gali, ma'am. Wala gyud kay ngalan diro. Dili ko register diri. Amre ko nagpuyo sa Mars day ko. Wala jud ayuda. Isumbong tamo kang Angkol Digong. Ay, ma'am, wait lang. Andrea. Wait lang. Ma'am, Alisa. Ito man nga kuan, pero nga rin ko. Ay, nagsaba. Taga-antik kang pampalit bugas. Ha? Pila man gusto. Kana. Okay na ba na pampalit bugas? Ako na lang yung dawaton ay kwarta biya ni. Oh. Mura ni hatag sa kuha. Oh, asa bugas o kana? Kanina lang oy kay may na lang ni siya kay sumukit yan. Ano magtungit? Magtungit? Ano? Uyaan ni uy. Wala na? Wala na. Manguli na ta kay kasi na po'y danta direct ko big. Hello to Badingz! Special shout out! First day is kanang sa special shout out sa book sales from Iligan City branch. Yay! Thank you for watching. Sa box sales Iligan Brand si Annalyn Montesilio o gihang kauban nga limot ko adto. Hello. And ayon si Aloha Sanchez. Beta ka mong name. Aloha. Thank you so much. og kang Arnel Montesilio. Hello. Nabanggis family from Initaw. Yay! Nabanggit Hello, kami my dyan sa God. Abot Initaw. yung vlogs. Jester Banyes. Mr. Vanyas from Santa Elena. Yeah, thank you so much. Juan, si Lovely Pinay sa mong lovely outfit. Thank you so much. Gani justice yung pangatan out. Yes, pinagamit na dyan siya. O among pinaka-mother sa LGBT na si Mother Ellen Adarna Smith. Thank you so much. And then, special thank you di ay kang kagawad Ninyo Remo o kang paanpod Bambi Atkins. Dagang salamat sa kay katong kuan man gud tong ni-appeal ko lipad ng pangarap. By the way, guys, champion ang mga money. So, we are thankful nga kita na champion inter-barangay contest sa lipad ng pangarap challenge sa Iligan City. Thank you po sa support sa iya ha. Oxygen G. Sassel Astorga from Buruon. Hello, G. O kang
Sing Fuentes. Jingjing Ay, Fuentes. Jingjing Fuentes. Sorry, sir. Katong namaligya og cake, kung gusto mo order Oo. cake, lamin siya mo. Lamin siya mo. Cake and cupcake. Oo. Ang sa akong fan pod crush ko na taga-Purokpato na si Prince Ian ay Pete Ganyan. I love you so much. I love you so Kagawad much. Maan, Chavez Ranes. Hi, Wadi. Thank you. Og kang kagawad Abanit Brandon. Radyo,